Mayong hapon sa tanan. I am Brian Olaguer. This afternoon, please allow me to feed you o kining pagtuon na to sa pulong sa Dios nga maoy naguna nga pagkaon sa atong kalag. Kay ang tao sumala sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, di naman tayo gitawag og spirito kalag ug lawas. So ang atong lawas, so para ma-maintain na to ang health ani, so need na to nga mukaon og pagkaon, pamahaw, paniudto, panihapon, doon na pa snacks. Pero ang sulod sa atong lawas, mo nang atong kalag, nanginhanglan pud siya og pagkaon. O ang pagkaon sa atong kalag, mo ni ang pulong sa Dios. So sumala sa Matthew chapter 4 verse 4 o sa Luke chapter 4 verse 4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, pagkaon sa lawas apan sa matag pulong sa Dios. So importante kayo mga igsoon nga mohatag tagdakong pagtagad sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, kay balik ko na po pagsulti mo ni naguna nga pagkaon sa imong kalag o sa akong kalag. Unya ang Bible po nag-ingon sa Luke chapter 11 verse 28 nga bulahan ang tao nga makadungog sa pulong sa Dios niya motipig ani. So importante kayo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios nga atong ubanan og pagtuo. Kay ang Bible ang ingon ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, Hebrews chapter 4 verse 12. Unya sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 13 nag-ingon po ang pulong sa Dios nga ang pulong sa Dios epektibo sa motuo. So dili ang pulong sa Dios maglihok sa usa ka tawo kung dili siya motuo nga kining iyang nadunggan mo ni ang pulong sa Dios. Kaya mo ni gi-require sa Dios nga kung makadungog karon ang tao sa iyang pulong, kinahanglan nga motuo ta nga kining atong nadunggan dili ni sulti sa tao kun dili divine revelation nga gikan sa Dios. Mo nang sa Hebrews chapter 4 verse 2 akong tan-awon dinhi nga verse nga nag-ingon din ha nga ang pulong sa Dios wala magpulos kanila sa mga tao nga nakadungog niini tungod kay sadyang nakadungog sila sa pulong sa Dios. Sa Hebrews chapter 4 verse 2 wala nila sa gulig pagtuo. So anong importante man ganing pagtuo? Sa Hebrews chapter 11 verse 6 ang Bible nag-ingon, but without faith it is impossible to please God. So ang Dios mahimuot sa tao kung dunay pagtuo. Unya karon ang pangutana karon diha, asa gikan ang imong pagtuo? Kaya mismo ang Bible nag-ingon sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 2 nga dili tanang tao dunay pagtuo. Unya klaro kay giingon sa Bible, mismo ang Dios nag-ingon na kung walay pagtuo, ang Dios dili mahimuot. Una ang pangutana karon mga igsuon, asa ang pundasyon sa imong pagtuo, meaning asa gikan ang imong pagtuo. Munay dakong pangutana karon. Sa Bible nag-ingon, ang Dios nag-ingon sa iyang pulong sa Romans chapter 10 verse 17 nga ang pagtuo moabot pinaagi sa pagpaminaw ug pagpaminaw sa pulong sa Dios. So importante kaayo mga igsuon nga mohatag itag pagtagad sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug ubanan natong pagtuo. Kay ang pagtuo moabot man pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. So kung ang tao ay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, so unsa nga pagtuo ang naa niya? So bunay dakong pangutana mga igsuon na ang pagtuo nga makapahimuot sa Dios nagagikan sa pagpaminaw sa iyang pulong. Muna giingon sa Romans chapter 10 verse 17. So unsa may connection sa atong pagtuo kung manghisgot ta karon og kaluwasan sa atong kalag? Kay balik ko na ako sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, ang tao dunay espiritu, kalag ug lawas. So unsa may koneksyon sa pagtuo nga atong mabatunan gikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios
kung atong isgutan ang kaluwasan sa kalag nimo o sa kalag nako o sa kalag sa tao. Kaya giklaro man sa Bible mga igsoon nga sa Ezekiel chapter 18 verse 4 verse 20 nga ang kalag nga nakasala siguradong mamatay. So, unay angay nato masayran labi na gid mahisgutan niining kaluwasan sa atong kalag. Mao dinhi pinaka mahinungdanon nga bahin nga angay masayran sa tao. Kay mismo ang Dios nag-ingon unsa may kapuslanan sa tao kung maangkon niyang tibuok kalibutan pero ang imong kalag malaglag sa impyerno. Kay mo man ni hinungdan mga igsoon nganong niabot ang kamatayon. So ang kamatayon sa Bible gitawag na siya og separation. Tungod kay ang tao nakasala man sa dihang gihimo sa Dios ang unang tao si Adan ug si Eva, sa dihang nahagbong karon sila diha sa sala, unang niabot ang kamatayon. Ug ang ilang mga anak, including ikaw ug ako, nakapanunod ta atong gitawag og sinful nature nga nakuha ni Adan ug ni Eva. Munang nahimo ta karong makasasala. Munang makasinati tag kamatayon. Kay giklaro man sa Bible ang bayad sa sala kamatayon. So sa Bible duha ka klase ang kamatayon. Doon gitawag og spiritual nga kamatayon o physical nga kamatayon. Balikon ako ang pasabot sa kamatayon, separation. So karon ang hinungdan sa sala, ang hinungdan sa kamatayon tungod man sa sala. Una, pag mamatay karon akong lawas tungod sa sala, nga mamatay akong lawas ug imong lawas, ang mubuwag karon, ang musiparit karon ang imong kalagikan sa imong lawas. Muna separation, nibuwag karon ang imong kalagikan sa imong lawas. So ang namatay ang imong lawas. Ang dakong pangutanan karon mga igsoon, ang imong kalag asa padulong inikuman sa kamatayon sa lawas. So ang imong kalag karon, ang akong kalag karon, unsa gani problema? Sala. Tungod sa sala, muna nagdala siya kamatayon, tunglo. Karon ang imong kalag ug ang akong kalag dili siya makasulod sa langit nganuman tungod sa sala. Wala nay mahimo ang tao ana bisan pag tanan simbahan sudlan nimo, tanang mayong binuhatan buhaton nimo unsa imong himuon, dili na gid na mausab nga hukom sa Dios nga pag mamatay karon imong lawas, imong kalag ug akong kalag, ang padulngan niya impyerno lang. Nganuman kay mo muntoy bayad sa sala, ang impyerno mo nang gitawag og ikaduhang kamatayon sa Book of Revelation. Ang imong kalag karon ug akong kalag tungod sa sala mabuwag gikan sa presensya sa Dios, mo na ikaduhang kamatayon. Pero ang problema karon mga igsoon, kaya kamatayon sa impyerno pagkahimulag sa Dios usa ka hadlok kayo nga panghitabo nga masinati sa tao. Nganuman kaya ang impyerno nga lugar mga igsoon, lugar na nga gihimo sa Dios para sayawa og sa mga anghel nga way katapusan nga pag-antos, eternal torment o eternal punishment. Nya ang imong kalag karon, akong kalag karon kay di man ni mamatay nga bahin sa tao. Kay sa Genesis chapter 2 verse 7 gitawag man siya living soul, buhi nga kalag. So imagine nimo mga igsoon, pag mamatay ang imong lawas, imong kalag, mo'y maimpyerno, nya mo may bahin nimo nga di mamatay. Imagine nimo mga igsoon unsa kasakit. So tanan pag-antos, pag-agulo, kasakit, imong masinati sa impyerno hangtod sa hangtod. Kaya imong kalag di man sa mamatay. Muna bahin nimo ug bahin nako nga di mamatay. So imagine nimo adlaw gabi magtiyabaw ka, maghilak ka tungod sa kasakit. Nya di ka mamatay hangtod sa hangtod. So muna'y lugar sa impyerno mga igsoon, muna'y padulngan sa tao tungod sa sala. Muna importante kayo nga ang pundasyon sa itong pagtuo nagabase gikan sa pulong sa Dios. Kay kung hisgutan nato karon ang kaluwasan sa atong kalag, ang Bible nag-ingon nga ang kaluwasan sa atong kalag, kay ang kalag may luwason sa Dios. Ang kaluwasan karon sa kalag sa tao
gitawag kini og gasa sa Dios, meaning regalo. Kaya nga naman, di man ka makaluwas sa imong kalag, di po ko makaluwas sa akong kalag. Mo bitong na mga tao madungga nato nung umuingon, aw ato lagi yung kaguliyong binuhatan ang makaluwas nato. Tinuod ba na mga igsoon? Kung ang tao makaluwas sa iyang kaguliyong binuhatan, meaning ang tao makahimo pagluwas sa iyang kaguliyong kalag, pinaagi sa iyang binuhatan. Kay kung moingon ka nga imo rang kaguliyong binuhatan ang makaluwas nimo, ang Bible nang ingon sa Isaiah chapter 43 verse 11, nang ingon ang Dios, ako ang Ginoo ug gawas nako, wala na laing manluluwas. So kung ang tao makahimo pagluwas sa iyang kaguliyong kalag, pinaagi sa iyang binuhatan, according nga nga verse, pareha na ka sa Dios nga manluluwas. Insulto na sa Dios nga nag-ingon siya, ako ang Ginoo ug gawas nako, wala na laing manluluwas. Karang title nga manluluwas exclusive na sa Dios, kay ang Dios lang dunay gahom ang gitawag sa manluluwas nga muluwas sa kalag sa tao, kay ang tao di makahimo pagluwas sa iyang kaguliyong kalag tungod sa sala. Muna nga ang kaluwasan sa kalag sa tao gitawag siya gasa sa Dios. Karon kay gasa man, wala tay ika-contribute ana. Karon sumala sa Ephesians chapter 2 verse 8-9. Na klaro kayo gisulti da sa mong verse, kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Kini gasa gikan sa Dios ug dili sa inyong kaguliyong binuhatan. Kay balikon ako pag-ingon mga igsuon. Walay gahom ang tao nga mohimo sa pagluwas sa iyang kaguliyong kalag. Kana nga gahom exclusive na sa Dios. Muna kay ang impyerno sumala sa Matthew chapter 25 verse 41, gihimo man na sa Dios para sa yawa o siyang mga anghel nga narebelde sa Dios. Unya gitawag man ang impyerno og eternal punishment. So dili na para nimo o para nako. Pero tungod kay ikaw ug ako nakasala man mo na nga uban ta karon dito sa yawa. Muna ang gihimo karon sa Dios mga igsuon. Ang Dios karon ang nangitag paagi nga ang imong kalag ug ang akong kalag matag kalag sa tao maluwas. Kaya di man ka makaluwas, di man ko makaluwas sa imong kaguliyong kalag ug sa akong kalag. Muna ang gihimo karon sa Dios mga igsuon. Siya ang nangitag paagi para imong kalag ug ang akong kalag maluwas gikan sa kalayo sa impyerno. Kaya mo man gitawag og ikaduhang kamatayon, mo man bayad sa imong sala ug sa akong sala. So ang gihimo karon sa Dios mga igsuon, kay gisulti sa Bible sa Hebrews chapter 9 verse 22. Kung walay dugo, walay kapasayloan sa sala. So para mapasaylo day ang sala sa tao, kinahanglan dunay dugo nga maglimpyo ana, maghugas ana. So ang gihimo karon sa Dios mga igsuon, ang Dios nagpakatao. Unsay purpose? Para ang Dios makabaton siya lawas nga sama sa tao pero perpekto. Mao na si Ginoong Hesukristo. Iyang gibiyaan ang langit, niya ni sa kalibutan para makabaton siya lawas nga sama sa tao. Unsay purpose? Para makasinati siya kamatayon, isip bayad sa imong sala ug sa akong sala. Muna sa Ginoong Hesukristo, 2000 ka tuig ang nilabay, iyang gihatag ang iyang ginabuhi dito sa cross, isip bayad sa imong sala ug sa akong sala, nga ikaw unta ug ako ang magbayad ana sa impyerno. Gibayaran niya pinaagi sa iyang dugo. Mutoy paagi, perfect nga paagi nga gihimo sa Dios para imong sala mapasaylo ug akong sala mapasaylo para di ta maadtog impyerno. Muna nga adisir na bugtuan si Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi sa cross, nag-ingon siya natapos na. Meaning human na, fully paid na. Gibayaran na ni Ginoong Hesukristo ang imong sala ug ang akong sala pinaagi sa iyang dugo. Pagpamatuod ana, gilubong siya, ikatulong ka adlaw nabuhi siya pag-usab. Pagpamatuod nga sufficient paigo ang iyang gihimo nga bayad sa imong sala ug sa akong sala. Karon, human naman to nahitabo mga igsuon. So, unsaon man nato nga maangkon to natong maong gasa. Kay baliko nako sumala sa Ephesians chapter 2 verse 8-9 nga ang kaluwasan sa imong kalag ug sa akong kalag gasa sa Dios. So unsaon man nato nga maangkon to natong maong gasa nga makabatong tag kinabuhing dayon
dili sa impyerno kundi dili kinabuhing dayon dito sa Dios, dito sa langit uban ang Dios. So kay gasa man ang kaluwasan sa imong kalag ug sa akong kalag, ang simpleng buhaton natong mga igsuon para maangkon to natong maong gasa sa kaluwasan sa tong kalag nga gikan sa Dios, ang buhaton nato atong isalig diha sulod sa imong kasing-kasing, tibuok nimong kasing-kasing, ibutang imong pagsalig ni Ginoong Hesukristo sa iyang dugo, sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw, mao toy saligi nga mo toy bugtong paagi nga gihimo sa Dios para imong sala mapasaylo, para dili ka maimpyerno. Ang pasalig sa Dios, kung mosalig ka sa iyang gihimo nga sakripisyo dito sa krus, pagpaula sa iyang dugo, paglubong ug pagkabanhaw, kung mao toy imong saligan, dili imong binuhatan, dili imong kaugalingon, dili simbahan nimo, dili tubig bautismo, ang ingon sa Dios, ang pasalig sa Dios, makaangkon kag kaluwasan sa imong kalag, kapasayloan sa sala ug kinabuhing dayon uban ang Dios dito sa langit, kung mao toy imong saligan. Kaya ang problema magud sa relihiyon mga igsoon, ang relihiyon ilang gi-acknowledge nga si Ginoong Hesukristo namatay sa cross, gilubong, ikatulo ka adlaw nabuhi pag-usab. Ang problema magud sa relihiyon mga igsoon, kay dili sila musalig sa hingpit nga paagi nga gihimo sa Dios dito sa cross. Kay para sa relihiyon, katong gihimo ni Ginoong Hesukristo nga sakripisyo dito sa cross, dili ito paigo. Unang para nila, doon na sila idugang sa ilang kaluwasan. Muhimo sila binuhatan, magpabautismo sa tubig, pamimber og simbahan, laktod nga pagkasulti. Kung imong dungagan ang kaluwasan sa imong kalag nga gasa gikan sa Dios og binuhatan, dili na siya matawag og grasya. Kaya naamata karon panahon sa grasya. So insulto na sa Dios nga nag-ingon siya nga ang kaluwasan sa kalag sa tao gasa sa Dios, nga imong dungagan og imong binuhatan. Tinuod ba na ang mga igsoon? Sa Bible doon ay makita nga pagtuo og buhat sa James chapter 2, mag-unsa ang pagtuo kung walay buhat patay, tinuod na. Nakisgot pod ang Marcos 16:16 nga ang mutuo og magpabautismo maluwas, tinuod ba na kanan tinuod na tanan mga igsoon. Pero ang ayan nato mahibaw-an, makini magtuon tag Biblia mga igsoon, nanginahanglan siya og spiritual discernment. Sa Biblia mga igsoon, doon na gitawag og Hudiyo o gitawag nga Gentiles. Ang programa sa mga Hudiyo maghisgot ta og kaluwasan sa kalag, lahi sa ato ang mga Gentiles nganuman. Kay mga Hudiyo manggod mga igsoon, tungod kay nailalom sila sa balaod ni Moses, doon na ginay requirements sa ilang salvation. Una ang ilaha, pagtuo, doon nagigitawag og works or keeping the commandments, o kining gitawag og water baptism. Kay under the law of Moses, requirements sa mga Hudiyo nga i-prove ang ilang faith sa Dios, pinaagis pagsunod o pagtipig sa mga kasuguan nga gihatag ni Moses nila, o kanang pagsunod sa tubig bautismo. Kay usa na sa requirements sa salvation nila as a Jew. Kita kay di man ta Hudiyo, Gentiles man ta, muna ang sa ato kay di man ta ilalom sa balaod ni Moses, muna ang programa sa Dios nga gi-rebuild sa Dios kang Apostol Pablo, kasi Apostol Pablo man atong apostoles, mabasa na sa Romans chapter 11 verse 13, nga ang atong kaluwasan gitawag siya grasya, gasa sa Dios. Way labot ang keeping the commandments, way labot ang water baptism, nganuman kay dili man ta ilalom sa balaod ni Moses. Muna ang kalainan sa ato. Karon sa dihang ang tao makadungog sa maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios, gitawag sa the gospel of grace nga makita sa 1 Corinthians 15:1-4. Sa dihang ang tao makadungog ana, kay balikon ako sa Hebrews 11:6, kung walay pagtuo ang Dios dili mahimuot. Unya sa Hebrews chapter 10 verse 17 nga ang pagtuo moabot
pinaagis pagpaminaw sa pulong sa Dios. Una nga importante kaayo una ang tao makadungog sa maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios before siya ma-save. Kung mutuo siya kay ang requirement sa Dios sa pagpaminaw siya ang pulong pagtuo man mutuo ka sa pulong sa Dios nga imong madunggan karon. So importante kaayo sa ato karon namata karon panahon sa gitawag og dispensation of grace nga una ang tao makadungog sa maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios. O unsa man ang maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios or gospel of grace. Una akong giingon ganiya nga mabasa sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4 nga sige sa Kristo namatay sa cross tungod sa imong sala dilubong ikatulog adlaw na buhi pag-usab kung mutuo ka ana human ka nakadungog ana makaangkon kag kaluwasan sa imong kalag nga muli paagi nga ang tao maluwas ilalom sa grasya way labot ang binuhatan way labot ang tubig bautismo kay balikon ako tubig bautismo nga giwali ni Pedro giwali sa 12 apostolis sila sa mga Hudiyo. Ang programa nila tungod kay under the law of Moses, mabasa na sa Deuteronomy chapter 6 verse 25, Leviticus 18:5, nga doon nag-keeping of the commandments. O i-prove karon ilang pagtuo as a Jew, pinaagis pagsunod sa balaod ni Moses. Kita kay di man ta ilalom sa balaod ni Moses. Kung nagiingon ni Apostol Pablo sa Romans chapter 6 verse 14, for ye are not under the law but under grace. Wala nga to ang kalawasan karon sa atong kalag gitawag og grasya. So muna mga igsoon importante gid kaayo nga atong masayran ba ug labi na gid masiguro nato ang padulngan sa atong kalag inig human sa kamatayon sa lawas. Kay mo man angay gid nga angay nga masayran sa tao nga masiguro na to nga ang kaluwasan sa itong kalag pinaagis pagsalig diha ni Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon, sa iyang dugo, paglubog o pagkabanhaw mo ito itong saligan para maluwas ta. So maura na akong i-share karong hapuna mga igsoon. I hope doon na mo nakuha nga panalangin. Salamat kayo sa pagpaminaw.